kayo ta ni mata guys kay padung ta sa trabaho. So before ta maadto sa trabaho, ato sa atuon akong batchmate kay iyang asawa yadto sa hospital kay ipabone scan tungod sa iyang breast cancer. So ato siyang i-drop sa dito guys before ta maadto sa trabaho. So let's go. Doon kami sa Chongwa. So adto kami sa Chongwa guys kay wa may bone scan sa Suto. Hello mga kamakoy, na namin sa Chongwa kaya mo ipabone scan si Ma'am Alma Gonzales. So tabangi mig ampo nga masuccessful ang iyang magpa-check up karon ug gihan in tandas mga sa Ginoo nga tagaan ba siya taas nga kinabuhi ug makasurvive ni sa among mission karon nga ipabone scan siya after ni siya result siyang bone scan, schedule siya for chemo. So nanami karon sa hospital guys. So pray lang nato siya kay ante mahimo walang Ginoo sa atong kinabuhi. So tabangi mi guys ha nga makasurvive inton siya ato siyang tabangan sa atong mga pag-ampo. So let's go. So, mga kamakoy, padung nasadta sa Chongwa kaya atong hapiton ang atong pasyente. So, let's go guys. Ikan ta sa trabaho, hapit going to Chongwa. Dahil Alma, unsay mong wish nga mahitabo sa imong kinabuhi? What's getting? Of course, maayo. Taas ang kinabuhi. Maay mong wish? Sige. Makauban sa pagdugay ang pamilya mo. Pila na kay anak? Ay tulong mo. Pila edad? 22. Ay ang ganang 22 kay sa pana na ako sa una namatay. Oh. Ang duha ni Inal kay duha ka pug babae. 13 o 11. Dako-dako na no. Siya isa na gusto na dai. Hi guys. Welcome to my vlog. Out to our vlog. Uy. Hi. Hi.